Bubang? Bubang! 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 Oh! Asa man ka, Bubang? Nasa likod! Asa ko dapit? Gig na naraning likod! Hoy! Ang ka, Bubang! Rosa ko po kapit ang mangliliman ka! Mamahanap mo ka mangihin ng bantang kaig tao, makita ang gani ka kapahula kay batasan! Ano mahadlo po ko nang ako naman po dahani usarawa, man po ko silingan! Hoy, bisa na kay makita na imong pututin, huwag niya yung mga mananap, makita na! Unya, usabay mo gyari to dahani nang bro magkanatarantar! Kuan, dali diri kin ako ipakita nimo. Usa ko di ay na! Dali. Dali aritay, naku iingon nimo. Ang katong bata ba sa KMGS na magdadaro? O dayon! Dato nakaayos siya, day. Uy, mamang nadato man to na magdalaro raman! Daghan kay siyang hingdunet, daghan kay hingatag og balay, nakapalit siya sakyanan kay tungod kay naluoy, bisag ako naluoy gani ko, day mo nang hingdunet na pud laman ko bisag piso sa akong GCash. Mora din na imong tuyo na ako, na imong gitugaw-tugaw na akong pagkaihihata. Dili, day, na ako'y plano. Usa man? Usa may plano nimo? Akong plano, day, mag-video pud ta, kay aron maluoy ng mga tawo nato. Usa man ang video ana? Hoy, dili ta pwede ana. Usa man klase nga video na? Magdaro pud ta, day, kay aron maluoy nato ng mga tawo. Ha? Magdaro? Wala man tayo karabawan ni Urbaka ba na ito ikadaro? Usa man itong gamiton? Dili ta magproblema ana, day, kay kusog kay mo bunlot ng among ireng. Hoy! Ay kung kapila-pila na imong bunot-bunot ng ireng, kay malbalitan niya na akong nawag malitan. Nya unsa may gamiton day nato pagdaro? Sumala nimo, mamaginahal na pa magibuta mga daro. Aron gani kaluy anta sa mga tawo din mohatag sila kwarta di madato pud ta. Unya usaw man na ito magpaagi na maluoy nato ng mga tawo. Bogo ka, magdaro ka din pinaagi na kong cellphone, mag-video ta di isin nako ni Maring Jessica. Unya mo ganar ka nato dayon na aron madato ta. Ayaw ka bala ka day kay madato lagi ta. Hala sige ta la, magdaro ta. Hala, tara na, magdali. kada day sige day. Maring Jessica pagkakapoy na kaayo sakit ti kunto da are. Sige wa. Musa. Asa ba ta paingon pa buanga ka? Kanoy pa sige da. Sige. Wag gid kaluoy ikaw imo man taning idea ikaw ta are. Okay na day, hanyo gini Maring Jessica day nga tabangan ka kay pobre kaayo ka day, nga ipatibi jud ka day. Sige. Matay ning kalaki Berta. Kapoy man day kaning mga ayo tag kwarta. Kapoy po kay ning trabaho. Ginoo ko bala ka ni dili ko makakwarta na kay ani umundang na ta. Ay sige reklamo Bubang kay ugma dayon madato lagi ka. Berta. Mahayo tag tubig Berta. Uhaw na kay Berta. Dili magadaro pa ta sige na. Ano bahala mo Berta. Uhaw na kay kapoy na kaayo. Sige inom sa lamag tubig basta pagkahuman nimo inom ha magbalik taga mag-video. Luoy kayo ko. Gapanday ko ani akong payag nungon. Ligo ba intaw ni Udit. Wa pag ako'y kwarta. Sige pa day pagkaluoy pag yuday. Tabangi daw ko ninyo bisa pagpalit raglansang ugsin aron mapurma ni akong balay. Ina po day ka magpasin ka sa imong GCash. Ikaw ba gani day no? Paghilom gani di aday kay madunggan ka lang video. Ayaw ka bala ka kay ako lagi ning imyot. Dala imyot aron dili ko madunggan ha are. Ako man kung tingog na akong imyot, di man gudi apil na ako ng imo ha. Nala sige pa dayon ta. Maluoy mo kapay na kaayo. Ina. Unsa ganito kong ingon? Na nga pasin ka sa imong GCash. Sige. Maluoy mo na ako. Sakit ka pa na kayo. Malihog ko, hindi ko sa akong GCash. Kanada.